and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Kalosyo! Mapulong gabi. Mapulang gabi ikan nimo Kalosyo. Unsa nahitabo? Ngaron karon lang mo nahibalik ha? Doon na kapilaing kauban sa among pagpauli karon. Kinsa? Mapulang kami. Oh. Rudy? Kamiri. Rudy? Kamiri. May daotang hitabo. Agnes, kabit. May tigong tagimo. Karon dayon? Karon gudayon. Paliw ko ni, Ka James, apil siya sa meeting. Oh, ato na ako Kalosyo. Excuse una ninyong duha. Unsa ipasabot sa giingon nimong may daotag na hitabo? Ka Rudy? Tingbo na kong sulti ang tanan sa atong meeting. Sige. Kaon ka na ba? Mangutan naman unta ko kung nakapanihapon na ba sila. Milakaw man dayon. Ug wa nay lingi-lingi. Kamere, dali na. Naanak ko, ka Agnes. Inadali kining maong tigom. Aron sa buta ug maayo ang importante kayong kalihukan. Uban sa gituan ug gisaligan sa kamanduang provinsyal sa Komisyong Militar sa pag-ong hukbo ng bayan. Ang tinuod, pag-abot ko sa kamanduan, diin dito si Karudi mapalhin. Bago sila nahuman sa hinanaling tigom o ang unod sa maong tigom, mao ang pag-aristo sa usa ka komentarista nga bukal kayo sa diktadoriyang gobyerno. Nakapaminaw sa sila on the air nga gipunlot ang komentarista sa mga armadong tao. Well, mga pasistang militar sila. Unsa pa man Kun mao na, duol-duol na lang yun sa tinuurang akong kabalaka o kahadlok bahin sa kong inahan. apela sa sigutan sa atong meeting karon Kameri. Ha? Si Karoli kun kag Chico. Mao musulti niya. Karoli, Rudy, Niyang newspaper. Palihog kong dawat Kamiri. Ug basaha. ubay-ubay ang gipanakop kahapon. Persadong gipanakop. Mga leaders sa union. Leaders sa mga estudyante. Pipila ka pari ug mga madre. Ug apila katong komentarista sa usa ka radio station. Ug si Mama Yolanda. Daan pagyud ko. Dili mahimo. Ka James. Sige lang, Kalosyo. Napugan ako siya. Uy, ko. Puyo una palihog ka uban. Puyo una. Humanulo na to kining atong meeting. O bahala ka na kung ano si plano nimo. Mulakaw ko. Balik og lingkod, Kamiri. Hay na pa yung disiplina. Buhi, anti ka. Pero ayaw kalimti ang disiplina nato mga mapulang manggugubat. Dili kita mga sakop sa mga pasista o sa diktador nga presidente. Sakop og igsuon kita sa mga dinaog-daog. Bagong sundalo kita sa katawhang gipahimuslan og labaw sa tanan. Dili kita mga luog. Pasensya mga kauban sa revolusyon. Pasaylo ako ninyo. Mubalik og lingkod. Salamat Kameri. Tiwasa, Karoli. O Kamere, gidakop ang imong inahan uban sa iyang katabang. Gipakalitan ang masa. Gipakalitan ang ato mga simpatiya. Gipakalitan ang oposisyon. Gipakalitan ang tanang sektor sa katilingban
nga nakigbatok sa diktador nga presidente. Gidakop sad ang gitugyanan ug ang dakong kumpiyansa kay misalig ang kadaghanan ni Ninoy. Unsay buot nimo ipasabot? Ang ilang leader sa oposisyon nga mao si Ninoy, usa na sab kadinakpan. Kutob sa nahibaw-an ug naa sa ilang mga listahan kay dakpunon. Dakpunon gyud ang tanan. Gipandakop na nila. Mahitungod sa media, murag last na lang nilang issue nga na-release kagahapon pa. Pero karong adlaw, walay pamantalaang nasyonal o pamantalaang lokal nga misaway og mibatok sa diktador nga gitugutan nga maka-operate pa sa laktod nga pagkasulti, gipasirhan na. Ang mga pamantalaan nga matawag nato nga ilaha kay mga tuta nila na nagpadayon og himo og black propaganda batok sa mga gipandakop. Ang nahimong sa nila kung sila'y pasultihon, tigpaluyo sa mga komunista og mga komunista gyud mismo og mag-atubang og kaso nga rebellion. Kaso nga madunot ka gyud sa bilangguan. Kaso nga dili ka gyud makapiyansa og kaso nga wa ka nagidag-anan. Kay gamay na akong radyo nga kanunay gyud na akong dadon bisan asa pa ko. Patingugan ninyo palihog og idayal ninyo kung may nagsibya pa ba. Idayal ninyo kung may nagtingog pa bang sibianan. Wa nagyo nagsibya nga istasyonan sa radyo. Kini mga komunista, kini mga NPA, usa kinis na kaingon nganong wa na makapugong o wa na makaantos ang mapinanggaon atong presidente. Og napugos na lang siya sa paggamit sa amahanong pagbadlong ng mga tao nga mga teroristang NPA. Mao na lang Okay yung na. nagtingog, mga kauban. Og niya pagid. Sa nalay kay stasyonan ang nagtingog. Ingnon dayon nga military abusado. Niya pagid kini mga oposisyon nga way mga buot nga ilag yung dauton ug mayo ang presidente por Dios e por santo. Huh! Kining mga tawhana nagdalag kagubot, nagdalag kayo gikan sa impero aron kita mga Pilipino ilang dauban sa kagubot. Ha? O di ba? Unsa ka to, Timmy Boy? Unsa ka dito? Kadyat lang kayo mga igala. Kadyat lang sa kaya. Ha? Nay musod. Oy, ang Malacanang. Ang Malacanang, oy. Musod eh. Mga higala. Mga higala ko mga Pilipinon. Mugamit na gyud sa kamot nga puthaw ang pinalangga nato presidente. Ato siyang paminahon. So, okay? My countrymen, as of the 21st of this month, I signed Proclamation number 1081, placing the entire Philippines under martial law. Marsyalo na. Proclamation was that Luoy na kayong Pilipinas o mga Pilipino. clearance was Giproclaim na sa diktador ang Panawag Pilita. Ihimo kini aron mahunong ang pagsanta sa iya mga binuhatan. Gihimo kini niya aron dili na siya mahukod. Kung labaw sa tanan, makapatuyang na siya siyang gusto. Kamiri, proclamation was set to be implemented upon Laminaw sad ang tan mga kauban dinhi sa Mapulang Kampo. clearance was Pag na ang radyo kayo, 9 o'clock in the nagsigiran sila balik-balik sa tingog sa diktador. Mura sa nagpaggarbo. Padayon ta sa atong meeting, kalusyo. Gihatag ko na ang gawaran ni Rory. Siya may atong paminaw. mulugsong ko sa siyudad. Mulugsong ka sa syudad. Ikaw ra. Ikuyog ka na ko, Kamiri. Salamat ka, Rudy. Ikuyog na ko si ka James ug 5 ka kaubang mapulang manggugubat nga kauban sa squad. Dako kog pagsalig kanimo, ka Agnes. Usa kuyugi mi. Maura kadto. Ang dugang mga plano sa atong katuyuan sa syudad, unya na nato buhaton dito sa syudad. Apan dili ginato kalimtan nga marsyalo na. Ug magpasag gyud ang mga checkpoints sa bisan asang parte sa syudad. Agaw man, si Karuri, magiging team leader sa maong bunoton. Kalusyo. Amping ka mo, mga kauban. Kalusyo. Adto na may mga kauban. Amping mga kauban. Salamat.
Ipaibaw na kung daan kaninyo mga kauban. Usa ka semana ang among paabot niyo dinhi sa kampo. Sugod karong gabi na. Kung dili ka mo maibalik sud sa usa ka semana, isipon ka mo namong patay na. Kana kung wa na kami balita bahin kaninyo. Apan kung buhi pa kamo. Og milapas na usa ka semana, unya wa pa ka mahibalik dinhi, isipon namo kamo nga mga kaaway. Tinaw ba, mga kauban sa revolusyon?